Nangaon na sad mig ice cream no mahigala diri sa amo ang paborito kayo nga lugar nga amo ang kananan og ice cream kami sa kuang anak. So kini nga video no mahigala kay ag sa diha pa ni siya no nga nakaadto mi og sentro dayon. Kana nga time no mahigala kay pag human og pa haircut sa kuang anak. So gipangayuan day ko niya og ice cream kay daan pa na siya no mahigala nga diri pa sa amo ang balay. Nanugon ang na jud na siya nako kanang nangayo na ba siya daan ba nga pag makaadto lagi jud mi og kanang sentro magpapalit jud siya og ice cream. So ingon ko sa iya nga dili na ta magpalit-palit og ice cream kay kanang init ang panahon basin og kanang masubawan ka anang bugnaw. So mao to no kay wala man jud pud siya nakalimot abi na ko og nakalimot sa siyang gipangayo sa kuha niya kay wala man nakalimot niya kay magsige man og balik-balik nga magpapalit lagi jud siya og ice cream. So mao to gipalitan lang jud pud nako siya no mahigala. So nya kay kanang time no mahigala kay mga dapitan na siya sa hapon mga alas 2 siguro na no sa hapon nya kanang wala pa mi paniudto ana kay nalangan kay mi ba kay napa may mga gipamalit napa may mga gipangadto nya nagpa-haircut pa sa siyang buhok dugay pa kay mi didto kay kuan kanang daghan pud kay mga nagpa-haircut ba nya kay kuan kanang anang mga time magala wala pa mi paniudto nya kay nagkaon-kaon pa mi dag ice cream no gidala-dala pa namo amo ang mga pinalit da nga kuan kay kanang diha pa gyud namo kaunon sa plaza kay kada laging paborito namo ni diri dapita nga amo ang kan-anan unya usab pud ana no mahigala kay lami po ni diri dapita mahigala nga kana bitawng magkuan ka mag video ka ba nya kay kanang mga inana gud nga orasaha gud no mahigala kay wala kayo kanang makadisturbo sa imuha ba wala kay mga daghang tawo diha dapita so dili ka maulaw nga magatubang ka sa kamera mag istorya. So maski pag anang time no mahigala magatubang ka sa kamera mag istorya ka o dili jud ka maulaw kay wala man kay mga tawo gud ana mahigala kay medyo init pa man gud na siya diha dapita pero kaning amo ang gi lingkuran diri no diri dapit sa ako ang anak kay dili na siya diha init kay kuan man kanang naaman mi sa ilawom sa kahoy tapos naay lamisa diha no tapos naay lingkuranan so maay jud namo dihang pagka-plaster og lingkod dayon. So ana no mahigala kay kana laging kuanta ka ng vlogger ta nya kay mangita jud ta og kanang pamaagi nga makahimo jud ta og video no kay lisod pod og ato ang salangan ato ang limot-limutan kay na nasugdan na gud na ta siya nato na mahigala so kanang ato adyo na siyang pangitaan og pamaagi nga maka-upload jud ta og kanang video no. So ako mahigala kay maskin og wala pa mi paniudto di kami sa kuang anak pero naka video pa jud no kay you know na vlogger ba ta mangita jud tag pamaagi nga maka-upload jud ta anang na jud tay ma-upload kada adlaw no. So mao ra to mahigala no. Thank you for watching.